Migo. Na di gipahabol diri ni atong amigo migo si kuan Boss Braille Flores. Oh, siman ni siya sa una. Siman ba? Ihatag siya og 500 pesos. Oh, sus. Tara migo. Agoy, kana kwarta. Kasi nimo nang ito sa kira ha, mangabang ka ha, ayaw ha. Ina si Boss Flores. Braille Flores, Boss Braille Flores, salamat kayo. Boss Brian Braille Flores. Brian Braille. Oo na, salamat kayo. La. Bakalala. Migo. Ayay, sus. Wan agi na migo. Wa ka bukit-kit og unsa kay gikit-kit nimo migo mao nang kanang way hugas nga imong gikit-kit ba? Papua ko ni Migo. Kanang kabantay kanang kuan Jimilina. Kamot sa Jimilina. Kamot sa Jimilina. Naman dito mo dapit mo gamot Jimilina. Dito account ko, pangitan ko gamot iputlan ako gamay. Nya. O mau gani. Dito ko bismilahan ng kahilang na ko prinsipal. Oo. Ayun ko pwede taga ngayon sa gamot si Melina. Kanang gamot sa mau gani. Gamot sa mau gani. Gamot ang Jimilina po. Oo. Ganun na agapito na pa Junior. Kumplito rin, amigo. Ako yung pinalan sa akong pag-inom mamret. Dekado, apil stabon. Pagaw na ko. Inong yun, kamot, amigo. Sus, unong lang. Kagis, ano? Kagis. Panitan na ko. Oo. Kuman kagis. Oo. Kagis. Sakto na kayo, porte na ng hilisa. Ano na ng kagis? Ano? Panit. Nagtigom ko sa ka langgana. Grabe, digana mo na, amigo. Dili ko langgana yun ako. Gamay ra. Una ko sa nakabantay ka ng usa ka emperador nga dako. Oo. Doon. Nya. Panay ako inyong sa kuhan. Ikan pamahaw. Paniutog. Sa usa ka adlaw katulo. Panyapon. Apil usa ka adlaw katulo. Ni kamot migo kay sus apil stabon migo. Na di gipahabol diri ni atong amigo migo si kuan Boss Braille Flores. Oh, siman ni siya sa una. Siman ba? Ihatag siya og 500 pesos. Oh, sus. Tara migo. Agoy, kana kwarta. Dagang kwarta. Oy, unsa na nimo migo? Dagang kwarta nga wapay sinilas. Wapay sinilas. Naam sa kanindot king sapatos. Unsa? Katong gali akong daan. Basin nimo nang eto sa kira ha, mangabang ka ha, ayaw ha. Ay, unsa day mo hande? Musig hurot sa na maglala. Palit o bugas ha. Palit o bugas nya. Palit kag bugas ba? Para malipay to yung mga anak. Para sa gani sa wakoy mingaw sa dia ako mo tampo sa kanila. Ana, yun ay sige babadlong, sige kaglala mayo. Nya. Ina si Boss Flores. Braille Flores, Boss Braille Flores, salamat kayo. Boss Brian Braille Flores. Braille. Oo na, salamat kayo. La. Bakalala para tambal. Apil luyo mig. Nga oy.